Naa na po ni comment to. Magpabukid daw punta. Automatic na pare ko. Nya sakto pod kayo na ilake ilang bukid. Basta kay dagko silang karpa pare ko. Halwan pa imo dagko kay pare ko. Basta kay lamias kaon pare ko. Habhab na pod. Top. What's up mga barkay, may aga kaninyong tanan diha. For today's video, magpabukid sa ta. Naaday ta karon sa bukid ang bahin sa Kang Iras Katigbian Bohol. Sakto pod kayo fiesta diri ba. Human pamista aw adventure na pod ta. Mao na atong mga kauban karon. Pare koy tata, pare koy Jijim, Minggoy TV, ug si Tito nga papa ni Baby James. Shout out dai sa gahatag na kog pana no. Bongos Pergan. Sa gusto og nindot nga pana, message lang mo sa iyang page, Bongos Pergan. Ug kuyog na po nato si Kintoy TV. Gipagaw man, flex pod nato ang mga pana nila be. Ninduta pag mga pana nila. Tara, let's go na pare koy. Ninduta gyud sa probinsya Og before tumato sa atong destination, hapit sa ta diri sa Dilen Encanto Water Refilling Station. Unsa man day pud na? Mao di bag-o karon. Mga diun nato water refilling station. Nah, mura. Maura man gud na. Unsay mao ba oy? Unsa may kalahian sa mura og siguro be? Murag maura man siguro. Nah, tambat nimo After na to makakas diha para kay apasin na dayon ta. Ladzua para bagbaktasono na mo Bukid pa jud kayo. Hayahay kay paambog, hangat kay pauli. Stilan. Hasusoy pa ni exercise. Bugod pa nagsa. Ninduta silang bukid pare kay For sure daghang manog ihas diri ba? Sana man pod ka plano na pod ka. Awa oy niingon ra kita. Og naabot ang kita sa atong destination pare koy. Takuas lake nila pare koy kaso daghang sagbot. Baga pa jud kayo. Ang mga isda nitago sa ilawom. Amos ang taan ang daan og pukot pare koy samtang landag pa. Para kagabi atak na ta. Sakto pod kayo na ipayag-payag diri dapli sa basa. Ari lang pod may magluto diri kay na may sugangan. Magpahuwat sa lamig gabi diri para maatak na may unya. Og samtang gahuat mi nga mo gabi sakto pod kayo na inaapas na mo diri. Ayay gapasaan mag-usa ka container. May lagtuba ni ba? Tuba? Diara din tuba pare kayo sa kagalon. Tubig dito nas container. Sakto pod kayo gada sila gamit pang luto ba. Magtakaang na lang pod may daan og kanon pare koy. Para unya sudan na lutuon ba. Unya kay landag pa man lagi. O magkalingos sa tagtagay ng tuba. Ana man na. Basta ganer gani mo jud ay una. Kisi-kisi na pong tuba Piskay pod tuba nila dire pare koy. Ato pa rin tagayang gadala. Kay wala ra bagyud taon ta imnon kung wala sila. Kumbati pod pare koy Gigi mo. Kan ni ganihara ng gahuwat. Bisag unsay ihatag asa nimo baliban. Klaro kayo jani hangad. Muna tubag kang iras. Og syempre ato pong tagaan si kagawad sa mante. Ayaw kalimte. Ana man na. Huwag kay gabi naman. Atak na ta pare koy. Nakabuhi naman o dahil sa Minggoy TV og karpa nga dako. Dakwas karpa pare koy. Tig-video sa lang ko nila ron. Napingis pare koy. Magani wala kabuhi Og dire sa unahan. Nakakuha po si pare koy Gigi mong halwan. Dako-dako pong halwan pare koy. Kapit pod kilo. Halwan ilaw Ito ilaw sagbot. Kuha na pod Minggoy TV panta to. Iyay kalam isugba ni pare koy. Og pipila ka minuto ang milabay. Gipuna na po ni pare koy Gigi mo karpa. Naghanag karpa ning lika Kaso tos ilam lagi nanago. Sikising karpa pare koy. Diya na pod pare koy. Kuha na pog halwan sa Minggoy TV. Daghan pog isda ilang lake pare koy ba. Kaso lubog-lubog lang kay gawan gani ha. Pero wala na problema. Diya ra kisi-kisi na pong halwan pare koy. Grabe Jones Jani yes papa Kuha. Halwan. Kisi-kisi. Aksyon na galubog pare koy kay gauwan na pod. Sumoto ni undang na lami pare koy. Og mao na ning tanan namon kuha. Ilahara day kitig video ra ko. Dakwas halwan og karpa pare koy. Ti na pong sabaw ni. Pais na kani pare koy. Medyo gamay ra pero dagko man kayo. Di gihapon ni mahorot Kuha gubud ta ka ng igo-igo ra para napay sunod ba. Ato ra ni sabaw ng halwan og karpa pare koy. Nya kaning pantat og tilapia mo isog baon. Sus lagmiag unod. Og after mahiwa-hiwa, awato ni butang sa kaha para mahugasan para makaluto na. Kilawon na lang day ko na namong karpa pare koy. Para nami makilaw ba. First time day po na ko mutilaw og karpa nga kinilaw. Tanaw na to nya kung say lasa. Bagag unod sa karpa pare koy. Sus lami kay ni ba. Og naka-ready na day po na mga lamas sa atong nilarang pare koy. Magnilarang sa taron. Inaanan niya pa yung reklamo balik-balik ra daw tong putahe. Nanguha day po pako silang Kintoy TV ganiha. Lami na pare koy sa mga isalad pero mas lami na butang sa sinabaw. Og magpainit ng tagmantika diri Unahon ra nagisa ang loy isunod ang bombay. Ayaw bay. Ukay-ukayan ra nakadiyot. Unya isunod na po ang mga kamatis nga gipalit sa tindahan sa mga maritis. Ayotis. Og isunod na po silang espada diha. Mao man ni makapadaghang sa tong sabaw. Kaklaro na. Mao gani. After sa buwan ra na nato ko sa container. Darog di magtagbaw. Og ari na patas kinilaw. Bisag asa nang lamasa pwede rin dungan tanan. Tagsa-tagsaon pag yudo. Balik sa tas nilarang. Kaya nakalimtan og timpla. Ato ra nasinan og usa ka kutsara. Bitsin tungas kutsara. Lanag tan pormaha. Og ato nang ilunod ang isda. Unya kay gamay malagi ni atong kaldero. Kaduha ano tog lunod pare koy. Ato sa nang iduot-duot sa ilawom para lami ba. Lami man jud basta iduot. Og kay naluto naman, ato sa nang haonon para pulihan. Unod ray kuha na pare koy. Kay lundan ba nagutro. Mausa ra man tana kung dako pa lang atong kaldero. Gilundan nagbalik pare koy. Ato sa nang takuban. Ari sa punta sinugba. Dagkuas pantat sinugba pare kayo. Ato ra nang hapyuran og asin diha para nilasa ba. Ato sa puning timplahan ng kinilaw para plastada na taon niya. Balik sa tas nilarang pare koy. Ato sa ning butang nagpako. Ato ra nang patadtoran kadiyot nya haonon na dayon. Ug ato na po ning ipuli ang pantat. Ato ra ni sugba kadiyot nya haonon na po dayon. Ato ra dalion kay gutom na plastada na ta sa atong mga sudan pare koy. Ato ra na ituyo sa atong kanon para maangay tanan ba. Nya sakto pod kayo naluto ng tanan sinugba. Kumbati na. Very delicious kay pare kayo.
Miyas kinila pare koy. Og syempre ato sa nang panalanginan. Pasalamat ako nun sa Ginoo para tagaan patasunod sa iya hatanan ng papuri. Ug sa iyang bugtong nga anak na si Jesus. Amen. Haba pare koy. Bahag ako. Hab. So yummy. Sabaw. Lugay ko. Palaway ang unod. Bakoy. Ingat-ingat. Pa! Enggak. Wah! Sa clear na. Yan bukid-bukid ang namanis ko. Bangaya. Kod. Kaya naghihirap na natin. Ini loto ko na nih. Ano? Yeah. Kisi-kising agi pare kay wa kahorot. Salamat kay Lord. Kay man na matagkaon, automatic tuba dayon papahili sa kinaon. Mia ay.